Real talk ka mga kapobre no. Mo jud ni sakit sa Pinoy mga kapobre ba sa mga dili man sa siguro dili pud sa tanan sa mga unsa man atong mga relihiyon ba mo na ginaingon gani mga kapobre nga kung unsa man jud ta karon dapat permintihon jud nato ang atong batasan. Kabantay mo mga kapobre nga sa paglinog ug kusog kaayo unsa ang inyuhang madungog nga mga syagit, di ba? Ginoo tabang ko Jesus name ana. Kay ngano trahedya naman naa na may mga kalamidad nga nahitabo mo na nga Ginoo ang sampiton samtang nga wala pa ang kanang trahedya nga nahitabo diri sa tua ang uban siguro diha gani Korea kuan lang dili sa tanan ha siguro wala dili sila kasampit og Ginoo no kabantay ba mo muna ako nabantayan karon mga kapobre sa mga video nga mga trending mga kapobre ba no busa nga kita mga kapobre naa naman na nahitabo naman ang nahitabo dapat di nato usabon ang atong batasan sampiton gihapon nato always ang Ginoo dili lang sa nahitab na kanang naalay mga emergency nga like atong nahitabo diri sa tuwa sa Pilipinas nga gilinog ug kusog kaayo mopoy pagsampit sa Ginoo dili na pwede dapat mosampit ta adlaw oras ana ba dili nga naa diha sa atong mga hunahuna ang ato ang kana panghunahuna adlaw-adlaw tinuod maningkamot ta adlaw-adlaw pero apila nato sa pag-ampo muna mga kapobre no mura na akong kakuan mga kapobre kay akong iring diri sige lang og pamaak nara tara thank you for watching I love you all.